Karong mga panahon na dali ra natong makita ng mga tawo nga nakigbatok sa mga sakit. Samtang ang cancer nagaduol sa katapusan nga yugto niini, ang pag-antos usab sa pasyente kay motapos na. Kung mahimo, mag-opera sila aron makuha ang cancer. Kanunay nilang kuhaon ang pipila ka bahin sa organ nga adunay cancer. Kung adunay mahitabo pag-usab o bisan unsang problema, kinahanglan sila nga magpa-opera pag-usab. Ang uban moagi sa mga operasyon labaw sa usa ka dosina ka beses. Dili kini ang katapusan. Moagi sila og lain-laing anti-cancer treatment lakip na ang chemotherapy o radiotherapy. Daghang mga higayon nga kini nga mga pagtambal giubanan sa mga epekto. Ang mga pasyente nagantos sa kasukaon nga gibati nga ang ilang mga tinai kay murag mogawas ug ang kasakit sama sa ilang tibuok nga lawas nga gipislit o gikunis-kunis. Wala madugay human ko nagsugod niini nga simbahan. Usa ka bata ang mianhi niini nga simbahan atol sa Friday all-night service. Alauna kadto sa buntag. Nagantos siya pag-ayo sa kasakit. Naayo siya human na makadawat sa akong pagampo. Mihubag pag-ayo ang iyang tiyan mao nga gioperahan siya sa ospital. Giputol sa mga doktor ang iyang tiyan, apan nasuta sa mga doktor nga sa sulod sa iyang tiyan kay puno sa cancer. Ang mga doktor mihunong og gitabunan na lang ang iyang tiyan, gitahaan kini og mga alambre. Kinahanglan siyang mokuha og morphine sa makadaghan sa usa ka adlaw tungod sa kasakit. Apan gidawat niya ang akong pagampo og nag-ayo ug naghatag og himaya diha sa Dios. Ang mga pasyente sa cancer nagantos sa hilabihan. Kung imong obserbahan, nangalagas ra ang ilang mga buhok, dili ba? Niwang kaayo ang ilang lawas sama sa nipis nga sanga sa kahoy. Kadtong mga pasyente nga dili na matambalan sa tambal kay nagulat na lang sa ilang kamatayon. Nag-inom og mga painkiller. Dili lang cancer, apan daghan usab ang makakalisa nga mga sakit dinhi sa kalibutan. Sa pipila ka grabe nga mga kaso sa diabetes, ang mga pasyente adunay mga komplikasyon sa tibuok nga lawas. Ang uban kanila nawad-an sa ilang pananaw. Ang uban giputlan sa nangadunot nga mga BTS. Tungod kay dili kini hingpit nga naayo apan nagpadayon sa pag-uswag. Kinahanglan silang magkinabuhi sa kasakit ug kabalaka sa tibuok nilang kinabuhi. Dili sila makakaon sumala sa ilang gusto ug kinahanglang moinom sila tambal ug magpa-shots taga-adlaw. Moadto sila sa ospital sama nga kini kay mao ang ilang balay. Unya, ang kinabuhi sa mga membro sa ilang pamilya kay maguba usab sa mental ug pinansyal. Mahitungod usab sa AIDS. Ang resistensya sa mga pasyente mikunhod ug dali silang mataptan sa mga kagaw ug mga virus. Unya ang tibuok nilang lawas napuno sa mga hubag-hubag. Ang ilang mahimo mao ang paghulat sa ilang kamatayon nga ang ilang lawas kay murag gikaon sa mga ulod sa tibuok. Sa kaso sa sanla, kung sila adunay samad sa bisan unsa nga bahin silang lawas, sama sa ilang kamot o tiil, ug ang tibuok kamot o tiil kay mahimong matantang. Karon, tungod sa daghang mga aksidente ug mga katalagman sa industriya, daghang mga tawo ang nawad-an sa ilang mga bukton ug tiil. Ang ubang mga tawo grabing nasunog ang tibok lawas ug ang kasakit sa paso hilabihan kasakit, dili ba? Adunay pipila nga dili gani makakaon o makatulog og maayo tungod sa mga kasakit nga gipahinabo niini nga mga sakit ug mga aksidente. Makuha lamang sila og mabugat nga pagtulog kung makakuha sila og mga painkillers nga halos sama sa narcotics. Kung kini mo grabe, bisan kini nga mga painkillers kay dili mo lihok. Kay kadtong nagantos sa kasakit nga walay paglaom. Bisan ang usa ka segundo kay usa na ka taas nga panahon para sa ilaha. Ang uban kanila nawad-an sa normal nga porma sa tao. Wala pay labot ang ilang orihinal nga panagway. Og nagunahuna sila sa paghikog sa makadaghan sa usa ka adlaw. Apan bisan kini nga kasakit gikan sa mga sakit, kay dili ikatandi sa mga kasakit nga mamguhan sa usa ka kalag diha sa impyerno. Niini nga kalibutan sila makapahulay bisan sa makadiyot o kung sila mamatay kanang ang kasakit kay mawala. Apan diha sa impyerno ang mga kasakit kay magpadayon nga walay hunong hangtod sa kahangturan. Mga kaigsuunan, giayo ni Jesus ang daghang mga tawo sa laing-laing mga sakit. Giantos usab niya ang grabeng kasakit sa krus aron mahigawas kita sa mga sakit o mga walay katapusang kasakit diha sa impyerno. Pila ka tawo sa tibuok kalibutan ang naayo pinaagi niini nga simbahan. Dili lang cancer, apan ang AIDS kay naayo. O kung kita hingpit nga mosalig niini nga Ginoo, kita mabuhi sa usa ka kinabuhi nga walay labot sa kasakit, sa sakit o sa kasakit diha sa impyerno. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan magkinabuhi sa ingon kabulahan nga kinabuhi diha sa Ginoo. Minahal nga mga igsuon, sa miaging sesyon akong gisaysay ang bahin ni Pilato.
Taliwala sa mga nakadawat sa silot sa ikatulong nga level, isip bayad sa pagtugyan kang Hesus tungod sa paglatigo ug paglansang sa cross, siya usab gilatigo didto sa ubos nga lubnganan. Ang walay kaluoy nga mga mensahero sa impyerno naghampak kaniya sa hait nga mga latigo sa matag higayon nga tawgon ang iyang ngalan. Apan dili gani makareklamo si Pilato sa iyang kasakit. Kini tungod kay ang iyang dila nga naghatag sa sentensya sa paglansang sa krus ngadto kang Hesus. Gibira ingon nga usa ka tunglo. Si Haring Saul ang unang hari sa Israel usab kay nakadawat sa ikatulong level nga selot. Siya kay nagbitay nga ang iyang tiyan gidunggab sa usa ka bangkaw. Ang bangkaw dili lang hait kundi daghan usab kinig mga barbs nga murag tornilyo. Lisod alang sa usa ka tawo nga magbitay lang sa hangin. Og unsa kalabi ka lisod kung gitusok siya sa usa ka bangkaw. Uban sa kasakit nga natusok sa usa ka mahait nga bangkaw, ang lawas kay muluhod tungod sa kabugat sa iyang lawas. Ug ang panit sa palibot sa mga samad kay magisi. Ang tiyan nga gidunggab sa bangkaw magisi pinaagi sa mga barbs nga gibutang sa bangkaw. Ug ang iyang mga kaunuran, mga bukog, ug ang mga tinai kay makita. Walay paagi sa paggunit ni ini nga bangkaw o pagbira ni ini. Dili gayud kini mabira. Ang mga mensahero lamang sa impyerno ang makalihok ni ini nga bangkaw. Ug sa matag karon og unya, pipila ka mga mensahero nga nagsulob og ngilngig nga mga maskara sa mga mananap kay moabot og magtuyok sa bangkaw. Nalipay ang mga mensahero nga makita siya nga nagantos sa kasakit. Busa gipatuyok ni ini pag-ayo ang bangkaw sa wala og tuo. Samtang ginatuyok ni ini ang bangkaw, ang tanang organo sama sa baga, tiyan, bisan pa ang mga sulod sa tiyan kay magisi ug kini sa dili madugay kay maulian. Apan unya, ang mensahero sa impyerno kay moabot og magtuyok pag-usab sa bangkaw. Mga igsuon, ngano nga si Saul anaa didto sa ubos nga lubnganan? Ngano nga kinahanglan pa niya nga makadawat sa ingon ka grabe nga mga selot? Unsay mosantop sa imong hunahuna sa dihang imong madungog ang ngalang Saul? Lagmit mahinumduman nimo nga gigukod niya si David aron patyon siya. Para nako ang iyang pagkamahitason mao'y una sa akong hunahuna. Unsa siya ka-arogante at tubangan sa Dios. Si David mo'y usa ka tawo nga gihigugma sa Dios. Dugang pa, siya gidihugan ingon sunod nga hari puli kang Saul. O ang kamatuoran nga si Saul misulay sa pagpatay ni ini nga si David kay nagpakita kung unsa siya ka-arogante. Pero atong balikon ang panahon kung diin si Saul kay dili pa mahipatason. Sa panahon nga siya misaka sa trono, siya usa ka mapaobsanon nga tawo at tubangan sa Dios. Sa dihang gipili sa Dios si Saul ingong hari sa Israel, si Samuel miingon kang Saul sa mosunod. Sa unang Samuel kapitulo 9 bersikulo 20 kay nagingon, ayaw ka balaka sa imong mga asno nga nawala tulo ka adlaw na karon kinakaplagan na sila. Og kung kinsa may angay magpahimulo sa tanang maayong butang dinhi sa Israel, dili ba kini alang man kanimo og sa tibuok banay sa imong amahan? Og si Saul mapaobsanong mitubag diha sa bersikulo 21. Mitubag si Saul, kaliwat ako sa banay ni Benjamin, ang labing gamay nga sa mga banay sa Israel, ug ang akong panimalay mao ay labing ubos sa banay ni Benjamin. Nganong nakasulti ka man ni ini? Sa dihang ang katawhan nagripa aron sa pagpili sa hari gikan sa publiko, si Saul nga anak ni Kish ang napili. Sumala sa giingon sa Dios, apan si Saul wala na makita. Busa sa dihang ang mga tao nangutana sa Dios, ang Dios miingon nga siya nagtago sa iyang kaugalingong pinaagi sa mga bagahe. Ang mga bagahe mao ang gidala sa mga tao ni adtong mga adlaw alang sa ilang pagbiyahe. Si Saul maulawon kaayo nga tao. Sa dihang gipili si Saul ingong hari, ang pipila ka walay pulos nga mga tao miingon, "Usaon man niya pagluwas ka nato?" Bisan to di ilang gitamay siya, si Saul nagpabilin nga hilom. Human ni adto sa dihang gilikusan sa mga Amonhanon ang Jabes Gilead, si Saul nakig-away alang sa iyang nasod. Iyang gipildi ang mga Amonhanon o giluwas sa mga tao pinaagi sa pagsalig sa Dios ug uban sa iyang gugma alang sa mga tao. Uban sa Dios nga nagkupot lang ka Saul, siya nakaangkon og kadaugan balik-balik. Kitahod pag-ayo sa Dios kining kasing-kasing ni Saul og gidihugan siya ingong hari. Apan kining kasing-kasing nga sa sinugdanan anam-anam nga nausab. Ikaw nahibalo pag-ayo sa panghitabo gikan sa unang Samuel kapitulo 15. Diin siya misupak sa sugo sa Dios sa paglaglag sa tanan nga Amalek. Ang Dios mihatag og sugo sa paglaglag kang Amalek. Ug ang Dios misulti kanila sa paglaglag sa mga matag tao, bata o tigulang, ug bisan ang tanang mga baka. Nadesisyonan na kini sa panahon sa Exodo.
Diha sa Exodo Kapitulo 17 versikulo 14 kay nag-ingon, unya ang Ginoo miingon kang Moises, isulat kining hitabua diha sa usa ka libro aron mahinumduman og isulti kang Josue nga akong puuhon sa hingpit ang mga Amalekanhon ug wala nay mahinumdum kanila. Sa ato pa, si Amalek nagtipig og daghan kaayong mga sala nga dili na gayon mapasaylo. Kung gipasagdan pa lang si Amalek ang Israel maimpluwensyahon unta sa mga kostumbre sa mga hintil, sama sa pagsimbang Diyos-Diyos. Mao nga kinahanglan silang laglagon sa hingpit. Apan si Saul wala motuman sa pulong sa Dios. Gidala niya nga buhi si Agag nga hari sa Amalek ug mibalik nga maduogon. Nagdala usab siya sa mga karnero, baka ug uban pa nga maayo ang kahimtang. Busa ang Dios miingon kang Samuel nga siya nagbasol sa pagtudlo kang Saul nga mahimong hari. Dili gayud kabubuton sa Dios ang pagtudlo og hari sa Israel. Gusto sa Dios nga ang iyang katawhan ang Israel mosalig kaniya lamang. Bisan pa ni ana ang katawhan na ngayo og hari nga manalipod kanila og magbando sa nasod. Tungod ni ining mainiton nga hangyo gitudlo sa Dios si Saul nga maoy labing takos taliwala sa katawhan aron mahimong hari. Tingali nahibulong ka kung nganong gipili sa Dios si Saul ingong hari. Ang Dios nagtan-aw sa atong kahimtang karon. Niadtong panahon na si Saul ang labing angay nga tao. Bisan pa ni ana, dili kabubuton sa Dios ang pagtudlo og hari apan mao kadto ang gusto sa mga tao. Nasinati nako ang ingon nga kaso sa daghang mga higayon. Kung kini kabubuton o sugo sa Dios, maayo ang tanan. Apan sa kasagaran adunay mga butang nga nagpadayon sa mga hunahuna sa tawo. Kasagaran dili sila maayo. Ang mga tao sa akong palibot na kaagi nasa mga ingon nga mga butang. Busa karon nahibalaan na sila. Kung ang mga butang dili maayo sila makaamgo nga dili kini tungod kay sila nahimong usa ka butang nga naglambigit sa mga hunahuna sa tawo. Ug sa dihang si Saul wala motuman sa sugo sa Dios, ang Dios nasubo. Tungod kinasabtan ni Samuel kining kasing-kasing sa Dios, nabalaka siya og mituaw sa Dios sa tibuok gabii. Unya si Samuel misulti kang Saul uban ang usa ka masulubon nga kasing-kasing. Ang unang Samuel Kapitulo 15 versikulo 17 kay nag-ingon, umingon si Samuel, bisag miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Dios ingon nga hari sa mga banay sa Israel, ug ang Ginoo nagdihog kanimo nga hari sa Israel. Unya iyang gisaysay sa detalye unsa ang sayop kagibuhat ni Saul ug unsa ang kabubuton sa Dios. Ang unang Samuel Kapitulo 15 versikulo 22 to 23 kay nag-ingon, si Samuel miingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang manggasa o ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa sa pagtuman sa iyang kabubuton? Timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa sa halad nga mananap nga sunugon o ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa sa tambok sa karnero. Ang pagkamusupilon sama ra sa sala sa pagkonsultag espiritu o ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Diyos-Diyos. Kay sa likway mo manakabuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Tungod kay imong gisalikway ang pulong sa Ginoo, siya usab nagsalikway kanimo gikan sa pagkahari. Ang Dios wala gayon magsalikway kang bisan kinsa nga una. Kini tungod kay ang tawo ang una nga nagsalikway kaniya. Unsa ang buot ipasabot niini? Parehas ra kini sa pagsalikway sa Dios. Tungod kay ang pulong mao ang Dios mismo, ang dili pagsunod sa pulong sa Dios parehas ra sa dili pagsunod sa Dios. Ang Dios mao ang pulong. Unya si Saul daw kay nagbasol. Giangkon niya nga siya nakasala apan gikan sa musunod nga mga pulong nga iyang gisulti atong makita nga wala gayud siya niya gipasabot ang iyang gisulti. Ang unang Samuel Kapitulo 15 versikulo 24 kay nag-ingon, unya miingon si Saul kang Samuel, nakasala ako kay lapas ko man ang sugo sa Ginoo. Ingon man ang imong mga pulong kay nahadlok man ako sa mga tawo ug gitahod ko ang ilang tingog. Sa pagsulti niini, gipasangil ni Saul ang iyang mga kasaypanan ngadto sa mga tawo. Kanusa gisultihan siya sa mga tawo nga sa iyang gibuhat. Bisag wala pa nila kinibuhata kung andam pa unta siya mutuman sa pulong, makasulti lang unta siya kanila sa nga kinahanglang patyon niya silang tanan tungod kay gisugo kini sa Dios. Gibasol ni Saul ang iyang katawhan. Siya arogante ug unsa, siya katalawan ug pagkamalimbungon. Dugang pa gihangyo pa gani niya kini kang Samuel. Ang unang Samuel Kapitulo 15 versikulo 30 kay nag-ingon, unya si Saul miingon, nakasala ako apan bisan pa ni ana, pasidunggi ako atubangan sa mga kadagkuan sa akong katawhan ug atubangan sa Israel ug kuyog kanako pagpauli aron ako makasimba sa Ginoo nga imong Dios. Ang iyang gipasagbot kay mao, giangkon ko nga akong sala apan palihog tabangi ako sa pagluwas sa akong nawong sa ilang atubangan ingon nga ilang hari.
Si Samuel nasubo sa matagigayon nga iyang makita si Saul nga naglihok nga ingon sa nga mga paagi. Gikan niini nga panghitabo si Samuel wala nakakita kang Saul pag-usab hangtod sa iyang kamatayon. Samtang siya nagbalik-balik sa pagsupak sa tambag ni Samuel, si Saul sa katapusan kay gibiyaan. Mga kaigsuunan, kung adunay usa ka tawo nga adunay sayop ug kung ang kana nga sayop gibadlong, unsa ang angay nga reaksyon sa tawo? Kinahanglang moangkon dayon siya sa iyang mga sala. Kinahanglang dili siya musulay sa pagtago niini uban ang mga pasangil. Kinahanglang mobalik siya dayon ug mamunga sa bunga subay sa paghinusol. Niana lamang ang Dios makapasaylo kaniya ug siya makalakaw sa dalan sa kinabuhi. Kung si Saul mibalik og naghinusol sa dihang ang iyang sala gitumbok, ang iyang dungatan lahi unta. Apan si Saul mihatag lamang og mga pasangil ug nagbasol sa uban. Kinahanglan siyang magmapainubsanon at tubangan sa Dios. Apan kay nabutaan siya sa kabantog, gusto lang niya nga pasindunggan siya sa mga tao. Nalimot siya sa kamatuuran nga dili siya mahimong hari pinaagi sa iyang pagkahalangdunon, kundili pinaagi sa Dios. Si Saul kay misamot sa pagkabuta, samtang naningkamot siya sa paghupot sa iyang kabantog ug otoridad. Sa katapusan, gisupak pagani niya si David nga gidihugan sa Dios. Ipatay ni David si Goliath, nga Filistihanon ug milihok nga maalamon bisan asa siya ipadala. Giila siya ni Saul ug gitudlo siya nga pangulo sa iyang kasundaluhan. Apan usa ka adlaw ang pipila ka mga babayi miawit. Si Saul nakapatay sa iyang mga nilibo ug si David sa iyang mga tinagpulo ka libo. Sukad niadto dili komportable si Saul. Iyang giliso ang iyang pagtagad ngadto kang David nga nagunahuna nga siya usa ka hulga sa iyang trono. Apan si David walay tinguha sa trono. Siya may tunimanon lamang sa nasod ug sa katawhan. Giluwas ni David ang mga nasod gikan sa dagkong mga krisis pinaagi sa iyang talagsaong mga kalampusan. Si David andam nga mosakripisyo bisan sa iyang kinabuhi alang kang Haring Saul, ingon man sa iyang nasod ug sa katawhan. Ingong hari sa nasod, angay untang mapasalamaton si Saul kang David. Apan tungod sa iyang kahakog ug kasina, giisip niya si David nga iyang kaaway ug misulay sa pagpatay kaniya. Ug tungod lang sa ilang gitabangan si David, iyang gipatay ang 85 ka pari sa Dios didto sa Nob ug hapit nga ilaglag ang tibok syudad. Ayang gipatay ang 85 ka pari nga sa termino karon kay mao ang mga alagad sa Dios. Kaniadto siya usa ka mapahinubsanon nga tawo, apan nahimong siyang arogante. Pinaagi sa pagpatay sa mga alagad sa Dios, siya hilabihan kasupak sa Dios. Pareho kini sa direktang pagsupak sa Dios. Ang pagsupak sa usa ka tawo sa Dios nga sama niini mao ang pagsupak sa Dios mismo. Dili gayud dawaton sa Dios ang maong mga buhat ug ipon gayud niya kini. Karon, nganong wala dayon laglaga sa Dios si Saul? Bisag balik-balik siyang misupak ug nagbuhat og dawtan. Ang Dios milahutay og naghulat tungod kay siya nahibalo nga si David mutungha ingong lunsay nga bulawan nga dalisay pinaagi sa mga paglutos ni Saul. Sa ato pa, sama kini sa mga magbalantay nga nagbutang sa mga kanding taliwala sa mga karnero. Tungod kay ang mga kanding adunay mga sungay ug mas kusgan kaysa sa mga karnero, kung sila makabangga sa mga karnero sila mahasol pag-ayo. Mahadlok sila og mahasol pag-ayo. Ang mga karnero kay maghupon. Busa kung ang mga kanding makasugat kanila, unsa sila ka-stress ug kahasol. Bisan pa niana, gibiyaan sa mga magbalantay ang mga kanding sa ilang taliwala. Nganuman, kini alang sa kaayuhan sa mga karnero. Sama niini ang mahitabo. Aron mas mabalaan si David, gigamit sa Dios si Saul ingon instrumento. Nasamang higayon ang Dios nagantos kang Saul, nga naghatag kaniyang kahigayunan sa paghinusol. Si David adunay duha ka kahigayunan sa pagpatay kang Saul samtang siya gihukod, apan iyang gibuhian siya. Sa dihang gipakita ni David ang iyang tinuod nga kasing-kasing ngadto kang Saul, pinaagi sa pagluwas kaniya, si Saul kay natandog. Natandog siya sa tinuod nga kasing-kasing na David ug mihilak pagani siya sa makusog nga tingog, nga nagtawag kang David nga akong anak. Apan lahi si Saul ni adtong higayuna. Wala siya maginusol gikan sa iyang kasing-kasing. Hangtod karon ako mismo wala gyud makalimot sa mga kahinam nga ako nadawat sa una nakong pagdawat sa Dios. Wala gyud nako makalimtan ang grasya. Kanunay kong gitipigan kini. Kini kay nahimong mas ligon. Apan lahi si Saul ni adtong higayuna. Wala siya maginusol gikan sa iyang kasing-kasing. So wala madugay siya mipadayon sa pagukod kang David aron sa pagpatay kaniya. Si Saul wala makasabot sa kasing-kasing sa Dios nga mapailubon kaniya. Gisunod lang niya ang iyang kahakog nga wala motalikod sa iyang mga dalan.
Samtang dili maayo ang kahimtang sa usa ka natad sa panggubatan, giisa ni Saul ang iyang espada ug nahulog sa ibabaw niini. Nagatubang siya sa usa ka makaluluoy nga sangputanan nga mao ang pagkikog. Kini mao ang paglikay sa usa ka makaluluoy nga kamatayon sa mga kamot sa hentil. Sa atong makita si Saul nagpakabana lamang sa pagupot sa iyang garbo ug kadungganan kaysa sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Bisan sa takna siyang kamatayon nga nagsulti kanato sa rason nganong ang iyang tiyan gidunggab sa usa ka bangkaw didto sa ubos nga lubnganan. Dugang pa, tungod sa pagdumot og pangabubho, kasagilabay ni Saul ang iyang bangkaw ngadto kang David nga nagtugtog og alpa alang kaniya. Isip balot sa maong mga daotang buhat sa ubos nga lubnganan, naganto siya sa kasakit sa iyang tiyan nga nabuak sa hait nga bangkaw. Samtang siya nagagulo ug nagbitay sa hangin, kinahanglan nga siya magunahuna may tungod sa mga kahigayunan sa pagnusol nga gihatag kaniya. Sama sa nganong ako misupak, nganong ako may barog batok sa Dios. Siyempre, silang tanan walay kahulugan nga mga hunahuna tungod kay anaa na siya sa impyerno. Apan dili niya mapungan ang paghuros sa lalom nga paghupaw sa pagbasol ug pagminatay. Apan sa dihang mo grabe ang kasakit, muhunong siya sa pagpakitag pagmahay ug magsugod sa pagsulti og daotang mga pulong sa reklamo ug kayugot. Samtang ginabuhat niya kana naayo siya sa iyang mga samad ug ang mga mensahero sa impyerno moduol kaniya aron sa pagtuyok pag-usab sa bangkaw. Samtang iyang nakita ang mensahero sa impyerno nga nagpadulong kaniya nga nagtutok kaniya, si Saul na puno sa kalisang. Nagsugod na siya sa pagbati sa pagkahuyang bisan sa pagunahuna kung unsa ang iyang maagian. Bisan pag moingon siya palihog pasagdi ko, palihog hunong na. Kini walay kapustanan. Sa pagkakita ni ini nga si Saul nga hingpit nga nahadlok, ang mensahero sa impyerno mitan-aw nga mas natagbaw ug nagtuyok sa bangkaw. Samtang gibalik-balik ni ini ang pagtuyok sa bangkaw, si Saul kinahanglang mag-anto sa kasakit sa iyang lawas nga gikunis-kunis. Mga kaigsuunan, kinahanglan ninyong susihon kanunay nga kung nahimo baka mo nga arogante sa tubangan sa Dios. Kung mas taas ang imong posisyon o mas giila o gihugugma ka, kinahanglan nga nimong hinumduman kanunay ang grasya sa unang gugma. Kitang tanan mga makakasala. Kung wala pa si Jesus nagpasan sa krus, kita gitakda nga mag-anto sa impyerno sama ni Saul. Apan giluwas kita sa Dios gikan sa maong kalautan. Siya mihatag kanato og grasya, kahimsog, pinansyal nga mga padalangin ug mga katungdanan. Aron kita mahimong matinud-anon nga mga magbubuhat sa Dios. Busa, kinahanglang magpainubsanon ka kanunay atubangan sa Dios ug sa mga igsuon sa pagtuo. Kinahanglang wala kay tinguha nga alagaran. Kinahanglan nimo nga hingpit nga sa likway ang imong kaibog, pagkamahitason ug kahakog sa kabantog, otoridad ug salapi pinaagi sa pagtuloy sa imong kasing-kasing. Kung imong nadiskubrihan ang bisan unsang mga buhat sa kabakakan gikan kanimo, kinahanglang maghinusol ka dayon. Bisan ang mapahinubsanon nga mga tawo kay mahimong arogante kung musaka ang ilang posisyon. Kung naa sila sa ubos ka posisyon sa usa ka kumpanya, mapaubsanon kaayo sila. Kung strikto ang ilang amo, gipaubos nila ang ilang kaugalingon. Apon unsang may tabo sa higayon nga sila mahimong mga leader. Nagbag-o sila og nahimong arogante. Sa sinugdanan mahimo nilang nimong bation ang kasakit sa kasing-kasing ug mahimong adunay silot sa gugma sa Dios. Apan kung magpadayon ka sa pagbuhat sa og mga sala, wala ka nay kahapdos sa konsensya. Unya, si Haring Saul mo'y usa ka pananglitan sa umaong mga kaso. Kinahanglang makakaton ka gikan sa iyang panig-ingnan ug dili gayon maglakaw sa samang dalan. Kini ang problema sa kasaysayan sa Korea nga adunay daghang mga panaglalis sa partido. Nagbarog sila batok sa usag-usa sulod sa gatusan ka tuig. Ang usa ka partido nga nagsuporta niini nga prinsipe, laing partido nga nagsuporta sa prime minister ug uban pa. Nabahin sila sa daghang kaayog mga partido ug padayon silang nakig-away. Ilabi na, kinahanglan nimong maamguhan kung unsa kadako nga sala ang pagbarog batok sa usa ka tawo sa Dios ug dili gayon musulti ug magunahuna og bisan unsa batok kaniya. Mga kaigsuunan, kadtong tinud-anay nga giila sa Dios kay mas magpaubos sa ilang kaugalingon samtang sila gilang ug mas gihugugma. Dugang pa, kadtong madasigon og tinuod nga nahigugma sa Dios, walay luna ang paghigugma sa kalibutan diha sa ilang kasing-kasing. Nagampo ako sa ngalan sa atong Ginoo nga kanunay nimong ibutang ang imong kaugalingon sa labing ubos nga lugar, hangtod dad-on ka sa amahan nga Dios sa labing taas nga lugar. Mao ang bag-ong Jerusalem. Amen.